It's my life. Lazy. It's my. What's up mga ka-good vibes? Kamusta? And good afternoon everyone. Sa kalaing-laing kanasuran sa tibuok kalibutan, asa magkakaroon gibutang, asa magkakaroon nga puyo. Kamusta o pag-amping sa imuhang kinabuhi? Karon di ay mga ka-vibes, di ako ilang mama. Kahinuktok gahuna-huna og unsay among sudanon. Di paniudto na pod, wala na pod may sudan kay pakdot na pod may wala na pod may kwarta. Say hi to my mother, Mother Lily. Ma. Hi. Shout out. Shout out ka. Ha? Shout out ka sa imong mga paborito ni mga vlogger nga taga Bohol Rasad. Shout out ko ni Clorami Buholana og ni Cynthia. Ni Miss Cynthia. Ni Cynthia. O katong isa ka vlogger nga igsuon ni Florami Bolana. Ni Terry Burst. Terry Burst og ni Ruby Porridge. Ruby Provinciana. Oh, shout out ko na siya ninyo mga madam. Idol kayo mo niya. Idol sa kong mama nga bulanon sad nga vlogger. Nga parehara sad na ako vlogger pero dili pa ko kuan. Bago pa manggug ko. I am not a pro but I love vlogging char. Hi guys. Hi guys, Day. Hi guys. Na. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi kiss. Tanawar ko na dyan gibuhat mga kabayb. So, agpadzong dyan guba. Na? Yung sa wala mo ng padyong. Ha? Naguba na na. Nagunahuna na po may gusa mo sudanon aniron. Kay naway kwarta. Wa mo'y sudan ma. Mo dyan ni ang number 1 nga makalabas sa una itong mga Pinoy datong mga asawa o nagpakaasawa kaning sudan magunahon na tako si sudanon on sa ipalit kay wa bote kwarta di man ta kadadlaw na kwarta magunahon na ta kung sa tong sudan sa karon ting uli na pod og estudyante way sudan magsudan na ra man tanig tuyog mantika lami magyapon. Ay, uwag kaali to gabi na ibilin. Ay, pasuwa to ng kukoy di ay. Okay ra. Niya ako, niya na lang ko, mangita na lang ko sa'yo. Nakalimot ko ato sa gabi ito di ay. Namang good, ang musudan mo ko gabi mga ka-vibes kay sunny side up nga itlog ba. Niya, gibinan man si Ali. So, kato na lang pasudan ni kukoy na aday sa bahay ko no ingon akong mama. Nakita na niya. Makalabad mo sa uno, kamo ba? Ako ra ba ang tao nga maglabad ang umugunahon na o kung saan na po'y sudanon anang dili mo ta pareha sa uban ang uban mo tao nga naman sila maka-afford ba kanang uban tao nga maka-afford bitaw so dali raman para nila nga palitog sudan kada kaon so kitang pareha na to mga dili po dingon nga kuan mga pre o di ta magkugig panguhag utanon wa tay sudanon wa tay kwarta wa tay sudanon kada kaon magunahon na ta kung sa tong sudanon makabuang siya makabuang in fairness makabuang jud siya Adyo man mo palitag sanggalat. hay sanggalat banti mo na giingon sanggalat puti ya siya holo puti sa init naarang inita ka dyan mga kababs oh sus Ginoo ko. Hi. Hi, Ali. Nade saging sa likod guys na. Kinuha na ni Papa. Pahinugo na ma. So maora man to ato ang video karon mga ka-vibes dito na naman natutas-on kay murag wala man tay masyado nga topic karon kay galabad pa ni akong una og isudan ga duwa man kana mo gyud. Nami aring bagira ko sila nila mama ba. Nami dire na gisapot pa niyang anak ko na gusto siya magduwa lagi dire
Paagas. Sa pagmuna sa niya, paagas, pagmuna. Kadako-dako ka ba tubig ka sa bangang nanay ron? Close. Nakaibabay na to sa mga kababs dali na. Nagisapot siya mga kababs. No, kay Uwel na. Gusto siya mutungko, are. Nagwat pa to ni Kokoy. Tuwaday si Kokoy sa eskwelahan nun, ugma pa man among klase. Ako manghod ra ning kuha kay init kaayo niya mooban nila magbakas wa kay kapliti kay kwarta. Ako manghod ra si Mark ning kuha sa ni Kokoy. Ugma kay klasihan man ako ugma. Ako mo dungan na mi sabay ra mi uli. Klase man ako ugma. Gi kuan naman among klase god gi. Balhin na sa Martes, Lunes man ta to Bernes akong klase niya karon kay Martes ug Bernes na. No lagi ba? Lakoy mama.